gikan sa kamingaw sulod sa pipila ka adlaw. Karon galanog-lanog nga mga syagit, mala festival nga tukar ug nagkadaiyang placards ug tarpaulin ang makita gawa sa buhatan sa One Mandaue. Kini tungod sa pag-abiba sa mga supporters sa partido One Mandaue karong Lunes, Oktubre 7, subay sa pagsangat sa Certificate of Candidacy. Support ako sa mga OUANO, dili na naangay pangutana kay ngano man. Sila mo serbisyo tiunay ug walay pili. Ikaw te, di na ka magduduwag suporta sa mga OUANO kay ngano nagtupad AS o ikaw. Team ayuda o team gugma sa OUANO, gugma ayuda usara. Si incumbent Congresswoman 𝗟𝗟 𝗟𝗏𝗏 nga modagan sa iyahang ikatulong termino isip kongresista ang nango sa maong pundok. Mibutyag si OUANO sa iyang tinguha nga tiwason ang mga proyekto nga iyang nasugdan kung mapili pagbalik sa katawhan. Nagkapagkayuta nga mga proyekto no nga ato pang tiwason no para sa kongreso like ating mga flood control projects niya nato. No kanina mga which is are in Butuanon River, Mahiga Creek o kanipod sa ato ang Basak Creek po no nga which is makadako kay tabang sa ato ang baha nato diri sa Mandaue. But of course, I will plan this together in coordination with Mayor 𝗠𝗏𝗂 OUANO para naagyoy kauban ni Lollipop ang iyahang igsuon nga 6th District Board Member 𝗠𝗏𝗂 OUANO nga karon mudagan pagkamayor dinhi sa dakbayan sa Mandaue. Mato ni 𝗠𝗏𝗂 duha sa iyahang mga prioridad nga proyekto mao ang Mandaue City Hospital o ang Mandaue City College. Makita ta sa post sa social media, best in tax collection, dato kay siyudad sa Mandaue, the 6th wealthiest city outside of Manila in terms of asset. Pero nganong ang sa health with regard sa modern hospital wala, sa atong Mandaue City College wala. So it should be translated adto sa mga tao through service. Diba niya sa mga barangays kung usuroy mo, wagi mga tambal sad. Katandem ni 𝗠𝗏𝗂 ang kasamtangang acting vice mayor sa Mandaue ni 𝗍𝗲𝗓 Soon-RUIZ nga opisyal sab nga miduso sa iyang COC pagka-bise mayor. Nagkanayon si Ruiz nga takos siya nga mahimong bise mayor sa Mandaue, ilabi na nga mosubra na og 15 ka tuig ang iyahang pagserbisyo sa publiko. But sa sa qualification, I am more than ready because I've been in Congress for 15 years. Sa among trabaho is very much legislation, presiding, may mo committee, council meetings. Mao gina akong kinaon. We have only one vision, amo usa ka tinguha nga makapadagayday og mga kaayuhan dinhi sa atong dakbayan. Dili lang sa mga ayuda kundi sa mga infrastructure projects. Kay dako kay kinahanglanon sa infrastructure projects. Samtang magpapili isip pagka-board member mao si Attorney Nilo Seno. Ubos sa partido One Mandaue, mudagan isip mga konsihal silang Attorney Joel Seno, Andreo Ecalina, Cesar Cabahug Jr., Fritz Villamor, Ben Basiga, Dario Tariman, Asterio Suson, Romulio Chavez, Felipe Diano, Procopio Villanueva, Greg Yap, o si Eugene Andaya. Kahinumduman nga niadtong miaging semana, una nang nisangat sa iyang COC si suspended Mayor Jonas Cortez o gitakdang muduso ugma ang iyang mga kaalyado sa ilang COC sa COMELEC. Kini si Elaiza Penaranda, alang sa My TV, Cebu.